Isyu sa masa. Isyu sa masa. Pagtuki sa mga nag-unang isyu sa katilingban. Isyu sa katilingban. Pagklaro sa mga nag-unang hisgutanan. Sa masang katauhan. Magbalanse sa matag interes. Sa ngalan sa kaangayan sa tanan. Isyu sa masa. Uban ni June Bersamin. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Davao, Mindanao, Tibok Pilipinas, Tibok Kalibutan, good morning. Welcome to Sabdinis sa itong panagbanuban sa programang Isyu sa Masa. Adlaw, may gala na Biyernes o gapit sa 30 ng bulan sa Mayo 2025. Sana lang kadlaw mga bay. Ulahos sa punta nga to sa bulan sa Hunyo. Mga estudyante, mga ginikanan, manikay-sikay na sa pagpangandam sa abri sa klase tunga sa Hunyo. Kamusta mga suki na to sa kangina na to mga suking tigpanubay. Sa gyapon kami nang hinaot nga na kamus may panglawas kapiskay kadasig sa kinabuhi. Samta mag-uban ta may gala gikan ini mga oras nga to sa oras alas 9. Dinhi sa ato ang programang Isyu sa Masa sa 90.7 Love Radio. Tuwan siyempre niyo ang alagad sa kahanginan June Bersamin. Sa ato ang mga kasimanwa mga kalomo din ha. Bangon na mga toswa pa makabangon nanikay-sikay taog sayo para masolusyonan nato ang atoang mga gihambing nga problema ilabi na ang problemang pinansyal mga higala. Sama sa nandun, nagatagatanggal pagtagad din sa ito ang palaguban, palagkuyog sa programang Isyu sa Masa. Mga isyu nga nakaapekto kaniya, kanimo o kanatong tanan. Pipila sa ito ang hatagag pagtagad karong buntaga mga bay. Kaso sa monkeypox sa Misaka sa bulan sa Mayo ning tuiga. Daghang dapit sa Mindanao ang magpatuman og forced face mask wearing sunod bulan. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Samtang kontrobersyal nga PNP General Nicolas Torre mao'y gipili ni Pangulong Bongbong Marcos isip sunod nga PNP Chief sugod Hunyo 7. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Pro-admin Congressman, diili mo too nga ang ilang gilutong impeachment complaint batok kang VP Sara Duterte mao'y hinungdan sa kapildihan sa Alyansa Senatorial Slate sa milabay nga May 12 elections. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Samtang 9% lamang sa mga Pilipino ang uyon sa VP Sara impeachment matod sa Pulse Asia Survey. Isyu sa masa. Isyu sa masa. 20 pesos ka matag kilo sa bugas. Sobling gipaniguro ni PBBM sa katawhang Pilipino nga mapatuman hangtod 2028. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Kadaguman pa may kala mo yung magalangkop sa tuwang panagkuyog. Ini sa programang Isyu sa Masa. Sa 90.7 Love Radio. Sa tanan na itong mga nagsubay din sa tuwang istasyon. Good morning na lamang. Pwede mo makapaabot sa inyong mga greetings. Mga komentaryo sa ato ang mga higalang Facebook page. Wala pa man tay hotline na DJ Sweetheart. Orang ato ang mahigalang page June Bersamin Isyu sa Masa. Mahimo ninyo nga gamito nga dalan alang sa inyong mga concern. Dinhi sa tuang programa mga bay. Paki-like and share lang. And give your comments and greetings sa ato ang Facebook page.
Alright. Kaway paglangay, diretso ta sa mga isgutan. Samtang dunanay 54 minutos sa nakalabay human ang alas 6 sa buntag. Naalarma na usab karon ang katawhang Pilipino ilabi na ang mga Mindanaoan sa tungod sa daghan nga kaso mga higala sa monkeypox o kining pinasahi nga matang sa bulutong nga manubo sa ato ang panit nga giingon posibleng makamatay, no? O gapaspas ang takod niini. Matod pas pipila ka mga medical expert nga dili man siya pareho ka sensitive ang transmission mga higala sa ubang mga virus like COVID-19 apan na mutakod gihapon siya pinaagi sa mga droplets. Hinungdan nga gi-advise karon sa mga medical expert ang pag suot og face mask o nya pag hugas sa mga kamot, no? Labi na gikan ka sa mga public places, makagunit ka bisag unsay magunitan nimo didto, kinahanglan imuhang i-disinfect ang imuhang sarili. Onya ngadto sa mga dunay mga sintomas, kalintura na ay mga aksyog butoy-butoy, ilabi na ang mga butoy-butoy burag dunay nana mga higala nga daw bulutong gyud siya o panagway. Kinahanglan i-isolate na siya o niya mangayo dayon og medical assistance mga kaigsuunan. Adto ta sa mga expert, no? Ayaw mog adto anang inyo dinhang mga kaila nga kana ganing mga kwak doktor kay basin unya og tuthuan rana mga higala ma-infection hinuon nagsamot kay white toothbrush ng mga kwak doktor din ha. Tuthuan ang unsanay nanubo nimo din ha. Patay kang bata ka. Kay ingnon dayon nga nabuyagan ka asa kagikan di ay. Buyag-buyag niyo. Buyag-buyag tuthuan ka dayon. Unya white toothbrush mga higala buok kay baba. Ang mga laway niya mamilit dito sa imuhang bulutong na samot ang imuhang problema. So ang advice sa mga medical expert, no, kinahanglan i-isolate unya siyempre pa i-adto dayon mga higala sa kining gitawag natog mga clinic or hospital aron matagaan og tambal. Dili adto paingon sa manot huay kay delikado na kaayo. Manot huay. Now, sa Mindanao medyo daghan ang mga reported cases. About 19 cases na mga higala sa Mindanao ang natala, no? Sa mga lugar sa South Cotabato, Sultan Kudarat, North Cotabato, Davao City, Davao del Sur, Lanao del Norte, mga lugar mga higala sa Barm, sa Visayas naapod mga higala, no? Usa isolated case lang onya Iloilo naapod. So careful taan niya. Wala pa man hinuon mga higala lockdown, naalay mga istorya nga mag-lockdown daw, no? Pero wala pa so far ang mga advisory aning mga lugar ang nag-positive, no, na ay mga positive nga kaso sa monkeypox. Mandatory wearing of face mask lang. Ang ato ang Hall of Justice dinhi sa ato ang Region 11 nga naa diri nakamuntar sa Tundakbayan sa Davao magpatuman pod og mandatory face mask wearing, no? Subay ni sa kamanduan ni RTC Executive Judge Wing Adlawan mga higala para sa mga employees, mga clients na kay transaksyon mo sulod ta sa ato ang Hall of Justice, kinahanglan magsuot na ta karon og face mask, no? Kanus aban ni effective ni May 29 ni gipagawas ang memorandum ni RTC Executive Judge Wing Adlawan mga kaigsuunan. Now,
dako maning istorya god ang monkeypox, no? Tungod kay dili lang ni mga higala ordinaryo nga sickness. One, karon pataburag na expose aning pangalanan ning monkeypox. Second, bag-o pa ta mga higala na trauma sa kining COVID. And we are confronting issues, financial sa tuang nasod, political issues mga higala, ug uban pa nga mga problema. So para sa mga Pilipino, dungag ning pas-anunon ang monkeypox. Pas-anunon siya, pero mas gipabug-at pa mga higala, tungod lagi kay naani gitawag nato og another issue over aning monkeypox issue. Naani issue sa negosyo, naani issue mga higala sa politika. Unsa may issue ani? Granting, no? For purposes of discussion existing ni, pero naay mga negosyante nga pwede magsamantala mga higala or mga public officials nato nga pwede nila i-exploit ang issue aning monkeypox para sa ilaang personal convenience mga higala. Personal convenience for the sake of their own pocket. Now, ang business side aning monkeypox, kay karon pa lang gani, wala pa'y lugar nga nag-advise pa lang nga magsuot sunod bulan o mandatory kanang face mask or mandatory face mask wearing. Naanay ng gawas karon nga baligya kuno nga vaccine. I-vaccine na po ang mga Pilipino porbida pati ng daghana ning vaccine ato ang lawas aning trabaho ani. Ay nako. May ning untang mga ingon ani nga virus mga higalag parihara ni sa kana ganing baho nga ilok. Nga madugay ma-immune ra ka. Lahi man daw ni. Kinahanglan na pod vaccine. So, we do not know kung unsay mga naglimi na pod nga negosyo mga higala anang baksin-baksin. Unya ikadua, siyempre, kada mga mamaliga ay face mask diya, mga supplier, mga makers anang face mask. Di ba? Mga importer na. Negosyo manggihapon na mga kaigsuunan. Naapay ubang mga akusasyon nga trabaho daw ni aning mga online businessman. Sabay labot ang online businessman dyan. Kay muabot ang panahon nga kuan na pod. Kana bang unsay tawag lockdown. Ang negosyo nila nga online mauna po'y mukusog mga higala. Kaya di naman ka makaadto nga to sa mga malls, department stores, mga tindahan kay mag-lockdown man. So, ang negosyo nga online, mauna po'y mukusog mga higala. Negosyo daw ni, sa mga taga-online, muna nga, dali kayo gipakatag din ha sa SOCMED, kung social media, aron mga lisang ang mga tao, hasta mga public official, mo declare dayon mga higala, o kanang, gitawag na to travel ban, o unsa ba din ha, nga pugnan, ang mga tao nga gawas sa ilang balay kay na ay negosyo. Pero kung si Dr. Richard Bata imong pangutanon, di man gyud siya pareha sa ubang virus. Nga airborne, nga mutakod. Ang takod niya airborne. Kaning monkeypox, ang takod ani droplets, kung di ka maduol, di man ka matakdan, o di ka mo gamit sa iyahang mga personal nga gamit, dili man ka matakdan. Di ba? Mura po ni siya og kanang AIDS.
kung dili ka manggamit, dili ka matakdan. O dili ka maid-id anang mga open wounds niya o niya imuha pong open wounds na di po ka matakdan. Pero mag-inid-iray mo, sure ball yun na. Sure ball. So, mauna ang monkeypox. Ang business side ana maoy atong tan-awon kay usually ginahadlok ang mga tao, ginakondisyon ang utok sa mga tao nga delikado kayo because of their ulterior motive, mga higala nga negosyo. Ang negosyo. Kay ug mag-lockdown, kusog kay nga to ang negosyo, dagang na milyonaryo mga higala during sa lockdown. Di ba? Labi na kadto mga biyahidor mga online sellers, nga milyonaryo mga higala ang mga kagwang tungod sa lockdown. Pila ka mga Pilipino ang di makagawas imuhang serbisyoan, parting dako ang mga kaigsuunan sa kwarta. Mao na din ang ato ang tan-awon. Ingon ana bagyod kadako ang problema aning monkeypox. Ingon ana bagyod kadako. Nga mag-lockdown na tawad. Nya magsugod-sugod taro face mask wearing. Although kani okay man ni siya because precautionary mga higala. Pero dapat ang kining gitawag na tog mga information drive, it must be a calculated risk. But pasabot kung magsibya ta, magbalita ta, coming from the local government units or national government agency mga higala, mga stakeholders aning ato ang public health, ikinahanglan nga mamahimo pud tang responsible, especially sa mga media. Why? Because bag-o pa taon na traumatize ang mga Pilipino sa COVID-19. Di ba? Kunya, usba na po ninyo, anak. Wala. Di na tama kakita mga higalag Pilipino nga pula lips. Galuspa na lang permi ngabil tungod sa kalisang. Diba? Wala na Pilipinong pula lips. Gawasan siguro atong mga lipstick mga higala. Pariha nga na ni Kuan, Inday Kubal, kusog kay mga lipstick. Pula lips permi. Diba? So, dapat kinahanglan og angayan nga calculated risk ang pagpatuman, ang pagsibya. Di man po pwede na to nga ililong sa mga Pilipino kay existing mangyud ka ni. Pero dapat dili na to i-traumatize ang mga Pilipino nga bag-o pa ang uban gani wa pa makarecover mga higala sa grabing trauma sa COVID. Kay nga matay ang ilang mga mahal sa kinabuhi tungod sa COVID. Nga gilubong na lang nga wa mga kaigsuunan gani maorasyon ni. Wala mga higala mapangadyi, gilubong, gisunog ang uwan. Grabe ang trauma nga nahatag sa COVID-19. Karon, inyuha na pong lisangon aning monkeypox nga dili man siya pariha sa COVID. Unya ang inyuhang mga information campaign daw COVID po ning monkeypox. Kasi gusto ninyo may tabo sa mga Pilipino. Kailangan ma-traumatize, ma-anxiety mga kaigsuunan. Ang gusto ani nila kay ang ulterior motive negosyo ra di ay. I really hate anak mga kaigsuunan nga mga style. Say waro nimo ang mga tao para mga lisang unya ang tumoy di ay negosyo ra di ay. Naapa ni mga higalay istorya sa politika. No, dili ba ni siya gituyo aron nga mahilom ang mga isyu batok sa way kabangkaagan o kaangkaang nga administrasyon ato ni isgutan sa atong pagbalik din sa programang Issue sa Masa. Issue sa Masa. Issue sa Masa. Issue sa Masa. Magandang umaga, narito ang weather update sa araw ng Biyernes, May 30, 2025.
Sa lukuyan, nakakaranas ng maulap na kalangitan na may mga pag-ulan, lalong-lalo na moderate to heavy rain sa malaking bahagi ng Northern Luzon dahil sa southwesterly surface wind flow at frontal system. Sa mga nagtatanong kung meron tayong binabantayan na low pressure area o bagyo, sa lukuyan, wala po tayo na monitor na low pressure area o bagyo sa Dagat Pasipiko, lalong-lalo na sa loob ng Philippine Area of Responsibility. Kapasin-pasin na magandang panahon na naranasan sa Visayas at ganoon din sa Mindanao. At sa ating lagay na panahon ngayong araw, makakaranas ng maulap na kalangitan na may mga kalat-kalat na pag-ulan at thunderstorm sa Ilocos Region, Cordillera, Cagayan Valley at Central Luzon. Kaya paalala sa mga kababayan po natin sa mga nabanggit na lugar na mag-ingat po tayo at maging alerto sa mga posibleng pagbaha o pagguho ng lupa dahil sa mga pag-uulan. Sa lalabing bahagi ng Luzon kasama ang Metro Manila, makakaranas po tayo ng bahagyang maulap hanggang sa maulap ang kalangitan na may mga inaasahan na isolated na mga pag-ulan o mga biglaang buhos na ulan dahil sa thunderstorm. Dako tayo sa Visayas at sa Mindanao. Inyong makikita, inaasahan din ng bahagyang maulap hanggang sa maulap ang kalangitan na may mga isolated na mga pag-ulan dahil sa thunderstorm. Kahapon, umabot ng 39 hanggang 40 degrees Celsius ang heat index sa Metro Manila. Samantala sa Infanta, Quezon, mas mataas na ating na-computed na heat index na umabot ng 46 degrees Celsius. Sa Tuguegarao City sa Cagayan, umabot ng 45 degrees Celsius. Sa araw nito, inaasahan natin ang heat index sa Metro Manila na abot ng 39 hanggang 40 degrees Celsius. 46 degrees Celsius naman sa Infanta, Quezon. 43 degrees Celsius sa Tuguegarao City, Baler, Aurora, Dipolog sa Zamboanga del Norte, ganoon din sa Surigao City, sa Surigao del Norte. Ibang detalye about sa ating forecast sa heat index ay maaaring iscan ang ating QR code o bisitahin sa pag-asa.usd.gov.ph/weather/heat-index. Sa susunod ng apat na araw mula Sabado hanggang Tuesday next week, May 31 hanggang June 3. Patuloy pa rin ang epekto ng frontal system at southwesterly wind flow sa malaking bahagi ng Luzon. Kaya, inaasahan ng mga pag-ulan, lalo po yung moderate to at times heavy rains sa Ilocos Region at ganoon din sa NCR o sa Metro Manila. Maranasan din ang moderate to at times heavy rains sa parte ng Cordillera, Cagayan Valley, Central Luzon, Calabar Luzon at Mimaropa. Kaya paalala sa mga kababayan po natin na maging alerto at mag-ingat sa mga posibleng pagbaha o pagguho ng lupa dulot ng mga pag-ulan. Ang araw sa sisikat mamaya pong 5:26 ng umaga. Ang araw ng lubog sa ganap na 6:21 ng hapon. Yan ang ating weather update mula sa Pag-asa. Ako po si Alzar D. Aurelio. Alright, balik na magala din sa ito para kuyog sa programang issue sa masa. Samtang doon na 14 minutos sa Kalabay. Uman ang alas 7 sa buntag. Ato lang igrit, no? Ato ag mga sayo pa kayo. Nga mga kaigsuon na lang ito na minaw nagtanaw sa ito ang programang issue sa masa. Si John Casas, mayo buntag yun, nindot imong kalo. Ang akong kalo, yun imong natripan, kay nakabutang initial sa ato ang mangluluwas. Oo, letter J. Now, si Kuan, Noel Resentes. Good morning, June, from Purok 6, Davao Green Hills Subdivision, Katalunan, Pequeño. Mabuntag diya mga taga Katalunan, Pequeño.
Felix Aurelio, minaw mi karon diri sa may Sierra Balyones, Bohol, bakasyon. Sa ako ang ugangan, Mama Pabilia Ranas, Galvi family sa Lataban. Good morning po ninyo diya sa Bohol. Arnold Bugas, ang tingog ni mo John, naglanog-lanog karon diri dapitas may matina. Oy, salamat. Joey Moderno Juarez, good morning po din sa imuha. Muni mga nakauna mga higala o pagtimbaya. Now, darita sa NBA update una, kaya to aning uting kayo ning istorya ning monkeypox kay burag na ani mga higalay lama politika, no? Ray Mangkaw, good morning din si Bell Sight Surplus, good morning, pakigreet sa kong anak, si Saik Erno, happy birthday. Uy, happy birthday sa tanan na lang nagsaulog silang adlaw na tawhan, karong adlaw, happy birthday. Si Saik Erno. Ma'am Elsa Cutio, good morning. Kisa pa Noel Recentes, muna ni kaganiya. Ato na ning nag-greet DJ Sweetheart, si Arnold Bugas, si Ma'am Lodivina Tampos Lotrago. Ayan, good morning. Si Sir Jaime Balneg, Stephen Rodriguez, naminaw. Yang ugangan si Norma Salagubang Flores, Dadapitas may panakan. Si Ma'am Rosalyn Lagundi, may Rizal Extension. Maayong buntag sa inyo hang tanan din na. Alright, dalita sa istorya sa kining NBA. No? Karon taon ato ni may galang salsalo ning istorya ning monkeypox kay murag naa ni mga higalay lama politika. Og ato ang sayron kakinsang advantage kung musikat ning issues monkeypox. Sa NBA mga kaigsuunan, nagkampiyon na sa Western Conference ang number 1 seed team nga Oklahoma City Thunder kagahapon. Human ilahang gipalukapa sa Game 5 ang Minnesota Timberwolves mga kaigsuunan. So, nagpaabot karon ang Oklahoma City Thunder kung kinsay mo champion pod sa Eastern Conference tali sa Indiana og New York Knicks. Pero bura og 1 game to go na lang ang Indiana mga higala tungod sa ilahang karta nga 3-1 sa best of 7 series. Now, gibasol sa pipila ka mga NBA analyst, no? Si Jalen Brunson, ang star point guard sa New York Knicks, sa ilahang ginangatan sa pagkakaron. Kay matod pa sa mga analyst, why nada si Brunson nga point guard tungod kay bulhager kayo. Ang iyahang ginakonsidera kanunay ang iyahang kaugalingon nga siya mo'y mag-initiate sa kining opensa. Resulta, dili na niya mabasa ang iyahang mga kauban, kinsa ang iyahang pasahan. Mamasa lang kuno si Brunson kung maipit na mga higala. O sa inato pa pagkaistorya, si Jalen Brunson, bugaong. Bugaong, bulhagir, murag si LeBron James. Mao nay nakitaan nga rason nganong ang opensa mga kaigsuunan nagaikot lang sa kamot ni Brunson o niya siya mo'y high pointer perme paghuman mga higala sa dula. Subay sa gipakita nga datos sa mga sports analyst sa NBA nga sa 24 seconds mga kaigsuunan diin adunay o diin gihatag sa matag team sa pagmugna og opensa, no, matag posisyon 17 segundos anak kang Brunson sa atoa pa 24 minus 17 pila na lay nabilin para sa iyahang mga kauban. So mao na nakitaan karon nga usa sa mga rason nganong nagpait nagkalapiti ang sitwasyon sa New York bisan pa og mupabor ang referee sa New York tungod kay dako kayo ni nga market sa NBA ang New York, dili gihapon mga igala magsilbi tungod sa palpak nga diskarte ni Jalen Brunson
ani mga higala karong playoff oga finals. Samtang usapod sa nakit-an mga higala nga dili maayo, no, sa mga sports analyst sa New York, ang palpak nga rotation sa mga player, key player o bench player ni Coach Tom Thibodeau. Matod sa mga player, si Thibodeau nagagamit lang, gina-exhaust niya ang iyang mga key player. Pag abot sa third, ngadto sa fourth quarter, dili na fresh leg ang kini mga higalang iyahang mga player. Ayan, kikapoy na. Kaya ginalimit lang niya ngadto sa 8-man rotation ang iyahang dula mga kaigsuunan. Right? Wa magamit ng ubang mga player ni Tom Thibodeau sa New York Knicks. Alright, Taon, balik na. Man lamang pipila ka mga pahinomdom. Isyu sa Masa. Isyu sa Masa. Uban ni June Bersamin. June Bersamin. Isyu sa Masa. Isyu sa Masa. Isyu sa Masa. Balik na may kala, dinis ito balagkuyog sa 90.7 Love Radio. Samtang doon ay 22 minutos sa kalabay human ang alas 7 sa buntag. Na ato balikan ng istorya sa monkeypox. No? Naisgutan na nato kaganiha mga higala nga posibleng adunay mga naglimin nga mga business interest aning pagpalanog sa istorya mahitungod sa monkeypox. Makita man gud nato mga higala nga dili equitable ang pagpanghadlok ngadto sa mga tao sa epekto aning monkeypox ngadto sa katawhang Pilipino. Pero matingala ka nganong ingon ana na lang sila kakuyaw muhatag og mga balita nga daw ang monkeypox murapod og COVID-19 nga layo ra man kay ni sila, no? Ang ato ang suspitsa dinha because of business, alcohol, face mask, mga online selling, mga kaigsuunan ug uban pa. Mao na nga ginahype pag-ayo ang monkeypox para daghang mahadlok ang mga individual, mahadlok ang mga kumpanya, magpatuman sila mga medical measures pod nila, mga practical measures like wearing face mask ug labaw sa tanan. Mahadlok pod ang mga local government units, no? Labi na karon panahon na wa nay kwarta ang gobyerno mga bay kay nahurot nagwaldas ni tambaloslos. Di ba? So, mauna ang naglimin nga business interest anang istorya sa monkeypox. Naapod mga higalay naglimin ani nga political interest aning monkeypox. Unsa may political interest ani yon? Di ba sa makadaghang higayon ako na nang ginabalik-balik para masabtan, maedukar ta mga higala, paunsa isuppress ang mga prevailing issues that pressed the kining present administration nga ang pag-suppress aning nasgutang nga mga issue is maghimo og laing issue. Di ba?
karon. Hatkik kaayo ang istorya aning admin nato nga way nahimo para sa mga Pilipino. Nga ang tanan nilang desisyon o diskarte mga higala palpak sa mata sa mga Pilipino. Pausa ni i-cover up sa administrasyon. Una nang gihimo after sa eleksyon mga higala sa administrasyon ang pagpagawa sa istoryang courtesy resignation. Kay gatuo sila nga with that issue, courtesy resignation, mawala ang istorya mga higala nga dominant gihapon ang opposition sa pagkakaron because of the result of the recent concluded May 12 midterm election. So aron mawala na sa mind sa mga tao, maghimo tag isyo, courtesy resignation. Karon kaniadto pagpagawas ng courtesy resignation, wala pa ta magduda. Pero sa dihang iyahang ipangbalik ang iyang mga economic manager o uban pa nga mga gabinete, mga higala nga daw, wala may gitawag og courtesy resignation gihapon, ang resulta, nagduda ang mga tao nga gihimo-himo ra tong istoryang courtesy resignation aron mawala ang isyu nga wa nay mosalig mga higala nga mga Pilipino kung doon naman pipila na lang sa present administration. Kaya kung tinuod pag itong courtesy resignation, ang atong problema ekonomiya. Nganong imo man ang ipambalik ng imuhang mga economic manager din na nga mo man ay problema rong giyaw-yaw sa mga Pilipino. Lisod, why panginabuyan, why trabaho, why mga proyekto nga gihimo ang gobyerno para sa katawang Pilipino. Oh. Nganong imo man ang gibalik ng imong mga economic manager. So therefore, ang conclusion sa mga tao mga higala, nagpaatik-atik na kaan ng courtesy resignation para mawala sa passing ang istorya nga wa gyoy nahimo ang imuhang administrasyon. Karon, wa man to mosalir mga kaigsuonan, kay nakapakong naman ang mga Pilipino nga gihimo lang to pang cover up, ang gihimo na pod karon, gihype na pod ning monkeypox sa administrasyon. Kuyog sila aning mga negosyante o mga kumpanya aning mga virtual company mga kaigsuonan sa online. Nagkasinabot na naron sila, in connivance na sila mga higala, aning istorya sa monkeypox. Nga naman, kay sa monkeypox, kung imo nang ma-hype, siyempre, bawal na ang kanang mga public gathering pag-abot sa panahon. Kay basig magtakod. Health reason. Mao gyud na inbukar. So, ang right to peaceably assemble mga higala shall be suspended because naay kining gitawag nato viral karon nga monkeypox. So, bawal na. Ang gikahadlukan baya gyud pag-ayo daw ni PBBM mga higala aning impeachment. Matod pa ni Senador Tito Soto nga basig kung mag-impeachment, basig ang mga tao mualsa og mulahos ngadto sa IDSA og mag-people's power. Mao na gikahadlukan ni BBM nganong moingon siya nga dili na lang mag-impeachment kay para isuppress ang feeling sa mga tao karon nga naglagot na sa iyahang administrasyon. Di ba? Now, para mawala na, wa man ta mo salir ato nga courtesy resignation kaning monkeypox para ang mga tao di gyud pwede magtapok. Kung magtapok, justified ang himuon sa mga pulis o sundalo nga bungkagon sila kay naay monkeypox. Ilimit ang ilahang kini mga higalang presensya dinha sa kalye kay naay monkeypox. Di ba? Sayon raman kayo na sabton mga kaigsunan para sa mga ordinaryong Pilipino nga ginagamit karon ang issue para ang mga tao dili na makatapok-tapok. Kay nagsige na rabang tapok-tapok mga higala sukan atong pagsaulog sa ika-80 nga adlaw na tawhan ni Tatay Digong.
gisundan mga higala tong mga piskaraban, mga rallies ug uban pa. Ha? Karon basig magtapok na punig unsa na puy kos mga kaigsunan sa mga pagtapok-tapok. Unya kahuman bungkagon kay basin unyag managhan ng mga tao na dinha mahitabo people's power na matanggal sa pwesto ang pangulo. May nang karon pa lang naay monkeypox. Para gamay pa, ops, bawal magtapok-tapok kay naay monkeypox. Di ba? Mauna din ang political side anang monkeypox. Di apay lain. Ang mga local government unit, bisag dili paangay, or ang ato ang national government, pahimos la nilang issues monkeypox. Mag-declare na pod na mga higala o under state of calamity. Wa man mga kaigsuunay pandemic na itabo. Ha? Mag-declare na pod na under state of calamity para ipagawas ang calamity fund. Hindi man na pwede ipagawas ang calamity fund kung walay calamity nga nahitabo. So dapat naay mga ingon-aning panghitabo para himuag balaod unya ipagawas ang calamity fund para mao na puntoy kutkuton mga kaigsuunan niining mga corrupt public officials. Nay monkeypox kinahanglan taog calamity fund. Usaon man na nimong calamity fund para aning issue sa monkeypox o monkeypox. Monkeypox pini POX. Murag bulutong ba? Usaon man na nimo? Ipalit nimo face mask, ipalit nimo alcohol. Ordinaryo ra man na. Aw kanang nay masakit jud. Nahamon tay mga public hospital. Ipagawas kay kaw-kawo na po siguro. Maunay bantayan na po nato mga igalas nasyonal. Burag wa naman siguro kwartang nasyonal. Wa naman tayo bantayan siguro kay nahurot naman mga igala ni Tambalos-los ang kining ko. Ato ang sapi. Paita ni. While tinuod ni nga kaso. Akong i-reiterate. Tinuod ni nga kaso. Pero tinuod nga kaso deserving ning monkeypox nga tagaag atensyong medikal sa ato ang gobyerno. Pero unta, dili gamiton ni mga higala sa negosyo o politika at the expense of people's money, at the expense of the Filipino people nga matraumatize mga kaigsuunan tungod lang sa ilahang uwag sa negosyo o uwag mga higala sa politika. Doon na 32 minutos sa nakalabay. Human ang alas 7 sa buntag. So, uso na po doon ang kanang magdaladalag alkohol na maligya din sa mga asiras kanang sublan ng alkohol gamay pang spray-spray. Uso na po na ron. Siyempre, alcohol, face mask, basig mo sunod na po na face shield kay na ay mga droplets na makatakod. Mag-face shield na po tani. Mura na taan ni mga higalag dagwag mangras katiray ani. Magmaskara. Daghag kog napalit nga face shield kani adto wa na magamit kay naundang na. Gigamit na lang mga kaigsuonan pagkuan kanang mangras cut. Grass cutter. Paita. Now, so much ani nga monkeypox no. Daghang mga lugar ang Davao del Sur sa June sugod na po sila face mask no. Bura usi tawag ani ECQ, GCQ, general pa man ni. No. Hastang Davao de Oro. Apil amot ang Davao City mga higala kung unsa po'y advice ato ang health department din sa dakbayan sa Davao. Now, direta sa kontrobersyal nga istorya mga bay. Una ning kang General Nicolas Turing appointment as new PNP chief. Kaning istorya karon sa mga congressman nga mga pro-admin nga dili tinuod
nga ang ilang gilutong impeachment batok kang Vice President Inday Sara maoy hinungdan sa kaparutan sa alyansa senatorial slate. Oh? Kay ba mo gunay ng gawas, mao man nagipasanginlan mga igala, matod pa ni Tubi Tiangco, congressman sa Pasay man ata ni, nga usa sa mga rason nganong wala giboto sa mga Pilipino, daghang wala makalusot, wala may tabo ang 12-0 nga ilahang giambisyon sa alyansa senatorial slate. Tungod kuno, mato ni Tubi Tiangco, ang campaign manager sa alyansa, tungod sa giloto nga impeachment sa mga congressman. Nag-away-away na nirong mga panuwak dagko, mga ba? Nag-away-away na ni sila. Pero kung pangutan-o ni mo si Barbers, abot og kinsay tinuod ani nila, ingon si Barbers, walay kamatuoran ng istorya ni Tubi Tiangco. Ngano? Kay ang mga nipirma nga mga congressman sa impeachment ni Inday sama nako, ato ni is Barbers mga higala, sabay gunit sa iyang suwang, 81.81% sa mga congressman nga nipirma sa impeachment ni Inday was re-elected ni daog sa eleksyon. Ang mga senador raman ang wa makadaog. Mauro may nangapili. Be, sige kamo daw. Huna-hunaan daw ninyo. Usa kay rason. Ang mga senador napildi, ang mga congressman ni daog. Sila tagsa-tagsa ka mga distrito. Puro ni sila pro-impeachment. Puro ni sila anti-Inday Sara. Kung imuhang i-summarize mga kaigsunan ng istorya. Now, ingon ani, asa ko ang tanaw din ha. Ang mga congressman nga nipirma sa impeachment ni Inday Sara na re-elect, nakabalik, tungod kay ang mga congressman dako kaayog budget gipamalit og boto. Samtang ang alyansa nga mga senador nagsalig lang sa ilang mga congressman nga kaalyado nga ikampanya sila mga higala pero walay gihatag nga kwarta ngadto sa mga tao. Paon sa na nimo na istorya John? Diara. Matod pa sa balita. About 500,000 cases, election violation mga higala, and ang kadaghanan ni vote buying ang nahitabo sa May 12, 2025 midterm elections. Mao na nahitabo. Matod pa sa international standard, mga international standard observers, mga kaigsunan, grabe ang violation. Ilahang konsiderasyon sa milabayng eleksyon, palpak matod pa nila. Mga international observer, meaning mga foreigner ni, palpak tungod kay 500,000 ka mga na-identify nga COMELEC violations and kasagaran ni ini vote buying. Diha ni daog ang mga congressman. Diba? Gikan mismo sa baba ni Barbers. Imuha na mga higalang matanto nga tungod kay nakadawat og tag 150 milyones ang mga congressman nga ni perma mga higala, bot pasabot, na sila'y kwarta, na sila'y baon during the campaign going to elections. Di ba? 150 million ang gihatag ni Tambaloslos sa matag congressman nga mo pirma sa impeachment complaint batok sa vice presidente. Ang mga senador, nagsalig lang sa kampanya may gala sa mga congressman, wa man po'y 150 million gikan sa Tambaloslos, pildi. So, kaning dimension karon sa mga international observer nga palpak ang milabay nga eleksyon, has something to do with that 150 million nga nakwarta aning mga congressman nga ilaha mga higalang gipamalit og
boto. Taud-taud ato ni mga higalang salsalon ning istoryahan ni human lamang pipila ka mga pahinom. Ano ang mapapanalunan mo sa kakasigarilyo mo? Kahit ano pang laki ng premyo na yan, hindi nito. Balik na may gala, dinis ito para kuyog sa programang Issue sa Masa. Doon na 41 minutos sa kalabay human ang alas 7 sa buntag. Good morning din ha, kang Ella Ray Kiucho, si Delta Challenger, o si Victor Radasa Sinya. Maayong aga ninyo din ha. Now, taon-taon, ato ang balikan mga igala, ang istorya may tungod aning kapildihan nga matupan na di masabtan. No? Tungod kay sa itong basaan kwarta mga kaigsuunan ang nagadula. Nganong daghang mga nipirma nga mga congressman re-elected sa 2025 midterm elections. Ikumpara nimo sa mga alyansa senators, no? Unyang taon-taon. Dari sa ta mga kaigsuunan sa National Basketball Association. Now, between, kung mag-abot yun ng Indiana mga galag, Oklahoma City Thunder, OKC. Daghang ingon nga diha gyud sila sa OKC tungod kay nakita nila giunsa paglampaso si Anthony Edwards ug ang iyahang team nga Minnesota Timberwolves. Dominant gyud kuno kaayo tan-awon and they play in unison. They have the skills, the ability, the grit in defense mga kaigsunan. This is a battle between the MVP and the best point guard mga higala nga si Tyrese Haliburton o kaning sa Oklahoma City Thunder nga MVP po nga point guard nga si Shai Gorgeous Alexander kon SGA. Now, kung inyo kong pangutan-on asa ta dinhing dapita, I might be wrong to choose the underdog Indiana Pacers. Posible nga, mamali ko, mapildi ang Indiana. But I prefer to choose Indiana Pacers over Oklahoma City Thunder. Although ang Oklahoma mga igala, masulti na to nga mas refined ang ilahang team, ang ilahang play, because since last year, nindot na gyud ang ilaha mga higalang record, no? Og nahimo nga testamento sa nindot nilang record ang 2024 regular season, aning ilaha karong naabot isip kampyon sa kini nga Western Conference Finals, og they are going to the NBA Finals mga higala. Butang nga wa mahimo sa dihang nagkuyog pa sa OKC si James Harden, Kevin Durant og sila Ibaka, no, og si Russell Westbrook. Wa na may tabo. Now, ang Indiana murag karon lang maigala na refine ang ilahang team. Og paspas pud kaayo sila naka-adapt sa game. Maybe because of their veterans nga na-acquired through trade mga igala.
like Pascal Siakam nga nahimong anchor sa ilahang defense, Miles Turner nga dugay na pod mga higala na kulang lang pod siya og partner sa ilalom. Mo na nga karon nakita no si Terence Haliburton, napa si maturing mga higala, nga draft pod nila na nagkahiusan ni sila, natigom sa Indiana Pacers, and they came up a very good play, no, para sa kining regular season going to playoff karon finals mga higala sa kining tawag na tog Eastern Conference, and ultimately they will play mga kaigsunan sa NBA Finals. Nganong pabor ko, no, all around ang tanaw nako sa OKC all around sila, pero dili gyud ingon nga sagad gyud sila sa tanang kategory, no. Ang nagustuhan lang nako aning gitawag na to Indiana, because ang ilang lineup mga higala is a combination of talent. They have stars or star like Hali, si Haliburton mga kaigsunan, pero kasagaran sa iyahang mga kauban mga role player lang. Mga role player. Dito mga kaigsunan sa OKC, almost na mga star quality tungod kay ang pagka-drop mga higalaan nila naagyod sa kanang first round gyud halos, no. First round halos si Pascal Siakam sa Indiana, unsa ra man na dili man na gani siguro burag na drop sa NBA, no, na recruit ra na siya mga higala undrafted. Now ang nindot manggod anang role player unya usa lang ang star player, wala kaayoy complexity as far as their interest is concerned. Dito naa si SGA, naa si Holmgren, no, kinsa pa ng uban din na mga higala. And besides, ang kini mga higalang statistics sa depensa, mas lamang ang kini nga Indiana ikumpara sa OKC. Offensive-wise, unstoppable si SGA, pero with the defense mga higala, interior defense sa kining gitawag na to Indiana, sa presensya ni Pascal Siakam o Miles Turner, medyo maglisod siya sa ilalom. So ang tendency, mudagan siya ngadto sa gawas. And remember, ang wings mga kaigsuonan sa Indiana, tag-as sila, dagko, maayo mo dipinsa. So, commensurate pod sa ilahang mga front court, ang 4 o 5 nila, tag-as pod, maayo pod mo dipinsa. So, mao na problemahon karon. If they will go to the go-to guy nga si SGA, asa ron mo pwesto o mokuha og puntos si Shai Gilgeous-Alexander mga kaigsuonan pag-abot kung sila gyud ang mag-abot sa finals. Pag-abot nimo sa wings, mas dagko ang mugwardya nimo. Unlike sa Timberwolves, nga gagmay man ang Timberwolves gyud mga kaigsuonan, ilahang front court dula-dulaan lang, si Gobert lang frustrated pag yun, wala sa iyahang self tungod kay nagdivorce og ang iyang asawa. So, you cannot expect nga mamahimong effective ang ilahang big man. Si Reed lang yun ang ilahang gisaligan sa depensa mga higala. Pero kung maghisgot na tag-Indiana Pacer, it's a different team. It's a different team because you have Pascal Siakam, depensa, interior defense mo. You have Miles Turner, opensa o depensa mga higala or around player who can play defense above the rim. Unya, dere sa gawas na ang mga higala si Haliburton, naa si Maturin. So these are issues nga very vital mga higala, no, karong panahuna nga maingon nato nga kuan gyud, mura og underdog lang tan-awon nimo ang kining Indiana, pero ang ilaha mga higalang statistics magpamatuod nga naagyod sila ikabuga. Kanang underdog normal na tungod kay kaniadto mga kaigsunan
ang Detroit Pistons batok sa star-started way back 2000 tawag na to may gala og 4 kalaban sa Los Angeles Lakers. Underdog kay Detroit Pistons, pero ang Lakers mga higala nga gilangkuban sa mga star players, wa man mga kaigsuunan makaigpo. Wa makaigpo. Alright, balik ta dinhi sa to ang panagkuyog sa programang Issue sa Masa. Ano ang Issue sa Masa, uban ni June Bersamin. June Bersamin. Issue sa Masa. Issue sa Masa. Issue sa Masa. Issue sa Masa. Sa gapon kamo na minaw din sa 90.7 Love Radio. Itagdo yung oras doon na 50 minutos ang kalabay human ang alas 7 sa buntag. Now, dirita sa istorya atong balikan na. Unya, NBA ato lang sumpayan. Aning 81.81% kuno sa mga mipirma mga higala sa impeachment ni Inday Sara nga mga congressman was re-elected atong May 12 midterm elections. Mao na moingon karon ang mga congressman nga wa na kamatuoran ng gitabi ni Toby Tiangco nga tungod sa impeachment wa makadaog ang mga senador. Now, ato ang mga higala ang gi-correlate sa istorya nga nanggawas nga ang mga congressman nga ni pirma na ay tag 150 milyones. Of course, di na sila mga higala mga distrito o nganha sila mga party list, makapatuyang sila tungod sa kadako sa kwarta nga ilang nadawat bayad sa pagpirma sa impeachment. Unlike sa mga senador, mga kaigsunan sa alyansa, nga wa man sila makadawat og tag 150 milyones, kay wa man sila mapirmaan o wa man sila makapirmaan ng impeachment complaint. So, klaro kayo na. Now, ato ang i-correlate pagyod sa istorya sa mga international observers nga grabe ang massive vote buying. Ila pag i-considera nga palpak ang eleksyon because of the massive vote buying mga higala. Kinsa may kusog kayo na malit atong eleksyon na? Di ba ang naikwarta? Kinsa may naikwarta atong panahon na? Di ba ang mga congressman kinakabahin mga higala tag 150 milyones pirma sa impeachment ni Inday Sara? So, din atuan na mga kaigsunang masulti, masulti na nato, nga napilde ang mga senador sa alyansa tungod kay walay kwarta. Ang eleksyon ni atong May 12, kwarta-kwarta. Mauning di po nato masulti nga ang mga tao giganahan sa mga congressman nga may pirma sa impeachment ni Inday Sara, maong na-re-elect sila. Dili tungod kay giganahan sila. Na-re-elect sila tungod kay namalit sila og boto. Wa pay labot ang istorya stikas anang counting machine. Mao na din ang tinuod nga istorya. So dili tungod kay naapay trust and confidence ang mga Pilipino. That's why they re-elected those congressman nga may pirma sa kining impeachment complaint batok sa Vice Presidente. Na-re-elect sila tungod kay namalit sila og boto. Dili nagikan sa tuwa. Mismo mga kaigsuonan sa mga international observers nga nagdeklara nga palpak mo na rason nga ilang gideklara ang atoang eleksyon natong May 12 palpak tungod sa massive vote buying mga kaigsuonan. Diin ang number 1 nga beneficiary sa massive vote buying kaning mga re-elected congressman nga pro impeachment sa Vice President. So din atuan na mga higalang nasolbad ang puzzle. How come ang admin senators wa makalusot, ang mga congressman senators nakalusot? Tungod kay ang mga congressman senators na malit og boto tungod kay naa sila'y 150 million nga budget kada usa. So, dili na nato na ikatingala ng 81.81% na kabalik. Di po na nato pwede ipanghambog nga moingon ta nga kuyaw pa jud kaayo ang trust rating sa mga admin congressman kay nakabalik sila. No? Because the reason behind nganong ilaha na mga higalang
nakuha og balik ang pwesto, na re-elect sila, it is not an issue of trust and confidence. Ang issue din kay namalit og boto. Diba? Namalit og boto. Kay kung wa pa to'y kwarta may gala, dili man na makabalik na sila. Kay baho pa man na sila sa kang manang. Baho gyud kay nang kang manang, no? Kay mo may permi hisgutan, baho pas kang manang. Ha? DJ Sweetheart. Oh, baho pa daw sa kang manang. Unsa man gyud nang kang manang, perti gyud nang baho ana. Pasimhuta ra gud si DJ Sweetheart para mahibaw-an magkaalaman. Ha? Kung di mo gusto mo pasimhot kay DJ Sweetheart, si ko na lang si Chip Dante na lang kay kusog kaayo na manimhot. Ay, diba? So, wala na issue din mga higala. Tungod kay nasumpay na nato ang istorya. Naay kwarta ang mga congressman, ang mga senador wala mahatagig bahin adtong tag 150 million. Ang mga congressman silang distrito nakapamalit og boto, ang mga senador wa makapamalit og boto, igo ra sila gikampanya, ila pag yung endorser ang presidente nga wa na believe ang mga tao. Sa oron mo pagdaog niya, asa napita din hang imuhang tudasan. Wa gyud kay tudasan. Di ba? Karon moingon si Barbers nga taas pa yung kay kumpiyansa ang mga Pilipino sa present administration kay 81.81% sa mga may pirma sa impeachment nakabalik. So meaning ang mga Pilipino gusto pag yung impeachment, gusto gyud ma-impeach inday. Anang conclusion ni Barber, sabay gunit-gunit din sa tumoy sa iyahang suwang. Gunit man gyud na si Ace Barbers tumoy sa iyahang suwang. Unsa man gyud unsa man gyud magic anang gunit-gunit tumoy sa suwang. Diba? Now, ang kana mga kaigsuonang dita, dili pud na siya tinuod. Tungod lagi na sa vote buying. Klaro naman ang vote buying kay lagi ang mga international observers nagkumpirma naman nga naagi perting daghanang vote buying na itabo. Ang namalik katong naay kwarta, ang naay kwarta ang mga congressman nga ni pirma sa impeachment. Mo klaro. Karon, DI survey nga gipagawas ang Pulse Asia mga higala. Nagsulti nga 9% lang sa 100% sa mga Pilipino ang gusto sa impeachment. The rest, 91% or kuhaan tapanag ka na mga undecided. 91% including ang mga undecided mga higala. Dili man ganahan anang impeachment. Dili man ganahan, meaning majority sa mga Pilipino dili gusto og impeachment. Sama sa mga senador nato, daghan sa mga senador nato karon ang dili gusto sa impeachment. Ang ilahang alibay, ino na to political alibay mga higala, nga that will only divide the Filipino people. Daghang pang trabaho dapat unahon, dili sila gusto nga matanggong anang impeachment nga mugawas, nga wa sila trabaho nahimo tungod kay nabisi anang impeachment. Mao na rason mga higala sa mga senador. Pero amo na ilang alibay, pero that's only an alibi. The ulterior motive mga higala because nakabalo sila nga daghan pa kay sympathizer ang mga Duterte nga kung muuyon sila anang impeachment, mangusog sila ng impeachment, kasilagan sila sa mga tao. And what will happen to their political career? So gigamit nila ang aning mga senador, scapegoat mga kaigsuonan, anang impeachment kining isyo mahitungod sa makabahin-bahin o makadivide sa mga Pilipino o ang ilaha mga higalang trabaho nga maoy mandato sa mga tao maabandon lang, mapasagdan tungod sa impeachment. Mao na gigamit karon sa mga senador nga scapegoat para dili kay halata, especially kadtong mga nidagan o midaog nga mga senador obos mga higala sa alyansa. Di ang impeachment. Magbahin-bahin lang na, magtunga lang na sa katawhang Pilipino, daghang patag trabaho, bisita, unya, magsigit tag impeachment, wa man tay makuha na. Besides, Inday Sara was also elected by the people. Unya, ato siyang tanggalon, kita elected na punta. Why klaro nga may ebidensya.
So para makuha ang simpatiya sa mga tao. And therefore, kanang impeachment wala na. Bisan ang presidente. Matod pa ni Senador Soto, hadlok ang presidente anang impeachment. Kay basig mauna hinungdan nga magtapok ang mga tao na hinuon unya mo resulta na sa people's power. Away problema na dyan. Kay naa naman tayo ka ng monkeypox. Pwede man din na bungkago na itong magtapok sila. On the ground of monkeypox. On the ground of monkeypox. Bungkagon ta na. Lari pagbungkag na. Ingnon na to. Bawal. Kay naaroy monkeypox. Atong ingnon ang mayor nga bawal na diri mayor. Patawagan ta na ni Lisa Aranita Marcos ng mayor. Kay mo man kusog kay manawag og mayor mga higala. Mo din na gauna-una kontak ni Gwen Garcia. Resulta Gildis Gwen Garcia mo man kusog kaayo daw manguntak. Kontak. Mayor, ay nagtagain nagchance na dia magtapok-tapok na din ng mga pro Sara Duterte nga grupo. Kay basig mulahos na dito sa Malacanang na mag people's power wa na gitani. So, usaon ta man ni Madam First Lady ingna nga di pwede magtapok kay naay monkeypox. Na pwede nang tapok-tapok karon kay naay monkeypox. Bawal. Bawal na kanang tapok-tapok. Kay naay monkeypox mutakod na maproblema ang gobyerno. Kano sa ba na problema ang gobyerno mga higala ni President Bongbong Marcos aning mga problema sa mga tao. Kadagko na aning mga problema karon sa mga tao, sa mga Pilipino, daw wa manggihapon gani maproblema mga higala nga to ang presidente gatan-aw sa mga Pilipino nga problemado na kay naon. Ay nako. So, sa laktod, kaning nagapanghitabo karon o resulta sa kini nga eleksyon mga higala was motivated by money. Worst because even international observers nagsulti nga grabe ka massive ang vote buying mga higala. Piniliay gyud. Pinalitay gyud atol piniliay. Alright. Lilihan niyo orasan, doon na 2 minutos sa kalabay. Human ang alas 8 sa buntag. Dirita mga higala, aning kontrobersyal nga general nga si General Nicolas Torre. As expected mga higala, siya gyud ang pilion ni Bongbong Marcos. Ato ang presidente nga sunod mahimong PNP chief. Highly recommended ni Tambaloslos tungod sa iyaha mga higalang pagtuman sa order ni Tambaloslos batok sa KOJC. Ngadto mga higala pag-suppress sa mga Duterte, pagdala ni Digong ngadto sa dahig the Netherlands. So it's payback time para sa 1993 PNPA graduate mga kaigsuunan nga si General Nicolas Torre. Pero kanis Torre, di punta makasiguro nga makalingkod gyud ni siya sa iyahang tibok term as PNP chief. Nga naman. While ilahang kaso nga dismiss sa DOJ, kaya siyempre DOJ, ilaharaman po na. Pero naa sila mga higalay pending nga kaso sa ombudsman. Kabaw naman tang ombudsman mga higala nga una ka imbestigahon, suspendihon sa kadaan, preventive suspension para di nimo magamit ng imuhang pwesto aron impluwensyahan ning imuhang kaso pending before our office. So ang tendency din naagyo na yung mga suspension. And pag suspended siya mga higala, he cannot perform sa iyahang kining duty or appointment as a PNP chief. Pero wala pa man ang ato lang dia ma-expect na nato nga mahitabo na siya. Posible na siya nga mahitabo sa kwan part ni Torre. Si Torre mga kaigsuunan ko batch 93 sa PNPA ang pinakauna mga higala nga PNPA graduate nga nahimong PNP chief. Sila magalong wa man gito ma PNP chief because during the time naapa may mga
PMA. Priority man gyud kanunay mga higala gud ang mga PMA. Not because narbay mga istorya kaniadto ani nga controversial nga ang PNP kuno second class citizen na lang pag-abot din mga higala sa kining serbisyo sa ato ang mga law enforcer kay sa PNP, no? Kay priority gud kuno ang mga PMA graduate. Dili po siguro sa ako ang tan-aw to harmonize the issue. Dili man issue nga graduate ka sa PNPA o PMA. Ang ako lang nakit-an din nganong hangtod na apay PMA nga pwede mabutang anang pwestuhan na. Not because nga second class citizen ning mga PNPA or naapa toy dimension nila kaniadto nga vocational lang daw ang PNP. Dili. Actually 4 years po na professional. Ato na lang na 2 years pero dili po na to masulti nga vocational na siya. Siguro sa ko ang tan-aw mga higala, sa ko ang basa ani nganong giprayo ang mga PMA because gi-stop na mga kaigsuunan. Wa ko masayop 92 rakutob ang PMA nga nakasulod sa pulis. Wala na PMA nga gipasulod sa pulis. Gibabanga na sa PNPA mga kaigsunan kay wala na po sila break nga mahimong high ranking official din na kay priority man gyud kanunay mga kaigsunan ang PMA. Kanang graduate ka sa Philippine Military Academy. Maybe because that's the reason behind ngano nga hangtod na apay PMA sila gyud ang ibutang kay wala na may PMA nga gipasulod sa pulis. So hotdon na lang. No? Pagpahurot na kinsa pa man din na mo sunod, di ba? PNP na tanan din na. So burag nga ana mga higala, wala ko anang istorya nga second class kuan unsay mga term nila against sa PNP graduate, no? Kay professional gyapon na sila. Murag gitagaan lang og chance ang mga PMA nga makapadagan sa tuang pulis samtang naa pa sila dinha. Because it is certain nga wa na gyud PMA nga makasulod sa pulis og dominahon na gyud na sa PNPA. Muna giingon nila, wait until you become. Wait until you become. Kay wa man gilain ang kapaingnan. Wa na gyud PMA nga gipasulod sa kining PNP. So ang PNPA graduates na gyud mo dumala mo domina anang ato ang kuan mga higala kining Philippine National Police, no? So this is the first time ang worry lang because very colorated ang iyahang personality, full of controversy mga kaigsuunan si General Torre. Pero nakabalo na tantanan ana nga dinhagin na paingon tungod kay paspas kay ang promotion daw may ginahabol mga higala. Ang ginahabol nga suspetsa sa mga tao nagkatotoo ang retirement ni General Marbil mga kaigsuunan nga siya ang ipuli. Nagkatotoo ang ato ang mga hinala. Ang nganong ingon ana kapaspas ang promotion gikan og colonel himo 1-star general then ultimately gihimo dali kayong 2-star general mga higala kay ang plano gyud siya ang himuong PNP chief. Now, putos sa kontrobersiya. Makaayo ka ni sa administrasyon ni President Bongbong Marcos. Mao na rin pangutana na to. Ang imuhang PNP chief, ang overall head sa imuhang law enforcement agency nga Philippine National Police, naputos na sa kontrobersiya, makaayo ka ni sa administrasyon, napaimuha din ang PCO nga mapataka lagyaw-yaw. Hilig kayo mo propagate og fake news. Kauman, ang mga media mo'y pangakusahan nga nagsabwag og fake news, mga higa. Diba? So, may dakong pangutana karon. Makahatag ba ni kayuhan sa Marcos administration or makapasamot lang ni mga higala?
ato ani unyang himay-himayon sa to ang pagbalik human lamang pipila ka mga pahinom. Everyone has the responsibility to know and understand the earthquake evacuation plan and procedure in our workplace, school, at home, and other places where we usually go. But when is the time to evacuate? Tired of long queues? Worry no more. File your BIR Form 170RT or the annual income tax returns for corporation, partnership, and other non-individual taxpayers, subject to the regular tax rate at the comfort of your homes, using the EBIR Forms version 793. Fill in the portion for tax identification number, RDO code, and line of business. Alright, balik tayo kala diri sa to panagkuyog sa programa Issue sa Masa samtang 12 minutos na ang kalabay human ang alas 8 sa buntag. Good morning din na kang Ma'am Maricel Plaza Humawan kanunay naminaw sa may Shell Solaris. Ayan. Arnold Bugas. Again, naglanog-lanog daw tayo napita sa may Matina ato ang dakbayan sa Davao. Now, ato ang mga igalang balikan as expected kining nakapakong na ang mga Pilipino nga si General Torregiod ang himuong PNP chief. So, with that, naay mga pangutana kung makatabang ba siya aning gihambin karong kontrobersiya sa present administration or makapasamot lamang because saya may galang background grabe og kontrobersiya, grabe ang iyaha karong mga kaso, di ba? Kato lang sa KOGC ni Pastor Apollo Kibuloy, ang iyahang gihimo kang Pangulong Duterte. Di ba? Dagan siya mga kontrobersyal mga higala. Gawas ni ana, naaba siya'y moral ascendancy to lead di 230,000 ba? Ato ang Philippine National Police nationwide. Importante kayo na sa ka-leader. Dapat na kay moral ascendancy. Kung ang tanaw sa mga tao, kuan lang ka, kanang rubber stamp ka lang. No? Rubber stamp ka lang sa mga politiko. Like ni Tambaloslos, ginasugo-sugo ka lang na wala kay baruganan.
or ginasugo ka, sugot po ka, kay nagapangwarta ka lang. Di ba? So, walay moral ascendancy ang imuhang personality to lead our Philippine National Police. And therefore, may mo kang liability. Remember sa ato ang absentee voting sa mga pulis o sundalo. Ha? Wala na baya sila tiwala sa administrasyon kay wa nila mga higala gibuto, ang ilang gibuto oposisyon. Karon punan mga kaigsuonan og usa ka general nga maoy manguna sa Philippine National Police nga otro pong white credibilidad, that will certainly mga bay, lose more credibility from the administration. Wa kay madungag din ha, kundili ang kana mga higalang dungag sa problema. Dungag sa problema ang mahatag ana ni General Torres. Sure, ang lang na mo siyang PNP chief, compliance, record holder, kay siya mo'y nagdakop ni Kibuloy, siya mo'y nagdakop ni Digong, manay mo siyang PNP chief, na siya istorya sa iyahang mga apo, sa iyang mga higala, inig-retire niya. So, siguro ka na, record. Pero, as far as the welfare of the Filipino people, muragwa gyud tayo nakita mga higala. Otherwise, siya ang sundon sa mga pulis. Ang iyang standard, unsa may iyang standard, di mo sunod sa balaod. Law enforcer nga di mo sunod sa balaod. Mao na standard ni General Torre. Di ba? So sundon karon sa imuhang mga sakop nga di pod mo sunod og balaod, himuon kanila nga standard. So what will happen to our law enforcement agency, the Philippine National Police? Di ba? Dako kayo na mga higala nga istorya. No? Now, i-correlate nato sa istorya nga reconciliation. With that appointment of Torre mga higala, nagpalig-on nga ang reconciliation ni Bongbong Marcos dili gyud genuine. Ngano man? Gyapon si Torre mga higala, kabaw siya kung siya gipanghimo anang Torre against sa mga Duterte. Nakabaw siya unsa ka violator sa balaod na si General Torre. But despite ana mga kaigsunan, gi-appoint si General Torre. Di ba? Gi-appoint nimo ng tao nga wa ganahi ang katawhang Pilipino. Wa ganahi ang mga Duterte ana, iya kauman moingon ka reconciliation, and therefore ang reconciliation nga iyahang gi-mention dili sincero nga reconciliation mga higala. In fact, iya pang gi-mention pag mag-reconciliation ko walay mga kondisyon. Ano manghagad kang reconciliation nga ang imong giagad mag-set man og kondisyon para magkasinabot mo. Di ba? Wa man kasugua din nga agnihami nga mag-reconcile ta. Ikaw ra may nikalit din na nagpinaabtik og istorya nga makig-reconcile sa mga Duterte. Wa man kapusa din na. Ato di may gala nga balikan human lamang pipila ka ba nga pahinomdom. Tired of long queues? Worry no more. File your BIR Form 170RT or the annual income tax returns for corporation, partnership, and other non-individual taxpayers, subject to the regular tax rate at the comfort of your homes, using the eBIR Forms version 793. Fill in the portion for tax identification number, RDO code, and line of business. Key in your taxpayer's name for individual taxpayer and registered name for non-individual taxpayer, together with the registered address, zip code, and contact number.
Also, do not forget to secure a valid email address to receive your filing confirmation receipt. Select 1702 RT version 2018C and you're good to go. For line number 1, just click the appropriate accounting period, whether calendar or fiscal year. For number 2, fill up the year ended. Choose and click yes or no whether it is amended return or not for item number 3, and whether short-term period return or not for item number 4. And choose the applicable alphanumeric tax code or ATC in item number 5. Moving on to Part 1, Background Information, go directly to line item number 10 and input the date of incorporation or organization. And now you're on to your Part 4 and enter the amounts on each of the line items. Click the highlighted part on item number 34 for ordinary allowable deductions, item number 35 for special allowable deductions, item 36 for NOLCO, or just simply choose and click the highlighted part on item number 38 if you opt the ordinary standard deduction or the OSD. Make sure to enter the correct income tax rate of 25 or 20%, whichever is applicable for item number 40. You may also enter the tax credit and or payments and make sure to attach proofs. Do not forget to enter the correct net income on page 4, Schedule 5, Item 10, and must have equal amount on page 2, Part 5, Item 39. And now you're ready to click Validate and Submit. Take note, make sure you have a stable internet connection for the submission of the filed return. The confirmation receipt will then be sent to your valid email address. And that's it. What are you waiting for? File now! Isyu sa Masa, uban ni June Bersamin. Isyu sa Masa. Isyu sa Masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Paleta Megala, dili sa itong panagkuyog sa programang Isyu sa Masa. Samtang, ito na 22 minutos sa nakilabay, human ang alas 8 sa buntag. Now, di na to kita Megala ang sinseridad sa giingong reconciliation ni President Bongbong Marcos. No? Ay, ang istorya, wala na condition, reconciliation diretso. Human sa imuhang gihimo o gihimo sa imuhang administrasyon ngadto sa tao. Ang imuhang gusto, ang imuha lang gusto mo ay masulod. Murag inana. Kung gusto ka, kalusa ka gusto makig-reconciliation, dapat ang tao mosunod sa imuha. Sinuswerte ka. Unsa bagyo di ay ka kakuyaw nga leader. Ana ba? Ultimo imuhang promise sa mga tao nga bugas hangtod karon, promise lang gihapon. Naglungag og pasalig ang mga tao. Ang mga tao galungag lang gihapon og pasalig hangtod karon panahon na. Karon nagpasalig na pud. Nga tuloy-tuloy na daw na mga igala kay nakakita na daw sila og pamaagi. No? Nakakita na daw pamaagi nga to ang presidente unsaon paghatag ng tag 20 pesos. Kilos bugas mga Pilipino nationwide. No, na daw siya pamaagi. Unya magtuloy-tuloy na daw na hangtod ngadto sa 2028. Mura grabe ang hallucination na ning issues bugas ni Pangulong Bongbong Marcos. Grabe na gyud. Way klaro. Laliman ka. Giimbestiga naman na.
Naa na may mga pagtuon. Unsaon nimo pagbaligya og tag 20 pesos ang kilos bugas? Nga ang kumpra pa lang daan ana nimo didto hapit na 30. Unya ibaligya nimo og 20 pesos. Asa karon itapal ana? Di ba? So, inherently impossible to happen. Karon, ingon na pod nga kanang tuloy-tuloy gid ato 2028. Basin siguro og sa 2028 pa na kay eleksyon naman po. Ha? Basin sa 2028 na pod na nimo himuon kay eleksyon na pod. Ang kining gitawag natog istoryas bugas nga tag 20 pesos mga bay, layo gyud ni. Lisod ni siya gyud ma-materialize kaysa kumprada pa lang daan. Ha? Mahal na kayo, hapit 30 na. Wa man pud tay mga local production karon diri sa rice kay wa naman mananaw man ato ang mga kaigsunan tungod sa kabarato. Lahi na may gipangtanom mga higala. No, tungod sa kabarato, pag mangharvest sila, lugi. Kisa pa may ganahang mag-uuma mo tanom ana. No? Kaning giingon nila nga tinud-on yun daw ni PBBM nga mahitabo ni murag hallucination ni gani. Gi-interview siya may gala sa usa ka media. Ang gi-interview mahitungod sa iyahang pagbagsak sa popularity o trust rating. Unsay gitubag sa presidente mga kaigsuonan? Ang iyahang gitubag tuloy-tuloy na gyud daw ng tag 20 pesos nga matag kilos bugas. Nabi na. Naunsa naman ning ato presidente di naman magkadimaon tubag. Yabag naman mga higal, gipangutana og about trust rating, ang gitubag 20 pesos nga kilos bugas. Di ba? Ground man na mga kaigsuonan nga physically unfit na siya. Worst because di lang physical, mentally unfit. Lahi ang gipangutana sa media, lahi ang iyahang tubag, iyabag ang iyahang tubag mga kaigsuonan. No? Daghan pang mga pangutana sa mga media nga mukatawa na lang ang mga media kay di mao ang tubag ni Mr. President. Gipangutana siya paglingkod pa lang niya. Who is your sabato? Solgen. Solicitor General. Ha? DSWD. Mr. President, yung sabi mo na 5,500 flood control project, sana yun, binaha tayo kahapon. Sana yun. Binangga ng barko. Kung si Miriam Defensor Santiago o si Pangulong Duterte na ay compilation mga higala sa ilahang mga punching line. Si Miriam Defensor ang iyaha kanang mga kuan man to iyaha unsi tawagan ni anak DJ Sweetheart kanang mga iyahang punching line kanang mga pangbatanon ba. Si Digong more on panultihon si Digong. Na siya mga panultihon. More on idea. Si Miriam Defensor, more on pasumbingay po itong iyahan tirada. Na ay mga compilation anak nila. Na sa kanang YouTube na mga kaigsuunan. Di ba? Like, anong ingos Miriam, iyahang kuan nga, huwag kang maghanap ng magandang babae. Kasi magiging pangit yan, wala ka namang ipakain sa kanya pag mag-asawa kayo. Mga kuan ba? Si Digong lahipod, more on idea ang kuan ni Digong. Pero kining atong presidente karon, sureball ta pag mahuman ni siya sa termino, pag wa na ni sa Malacañang, naa na po ni compilation.
Ang compilation ani niya mahigala kanang tanang mga yabag niya nga tubag sa interview i-compile na mao na ibutang na pod ngadto si YouTube. Daghan man nag-viewer, mamonetize man na. Kay daghan man nag-viewer di Sweetheart. Moag reels. Ha? Oh. So, makwartahan na sa mga Pilipino. Diyan na lang makakwarta ang Pilipino kaysa iya wala, way trabaho, way negosyo, wa tay makwarta. Kana na lang mo na makwartahan sa mga Pilipino, ipang-compile ng iyahang mga palpak, yabag nga mga tubag, kay daghan nag-viewership, mamonetize na ninyo. Ah? Sureball na. Oh. Pertig yun ang surebula, makakwarta kita ana. Labi na ka mga IT, howd kayo ana mga higala. Ah? John Casas, good morning din ha. Oh. So, wala tayo maani, wala tayo madaw-daw. Kanang 20 pesos matag kilos bugas, inherently impossible na. Wala tayo local production. Mamalit po ta, dili po ingon anak kabarato ang ato ang palit anak dito. Dili gyud na buobo sa 28, 29 ang matag kilos bugas. Worst, kung ato apag itong pilion tong grabe ka quality, patong na gyud to og 30. Kauman imo lang ibaligya diri sa mga Pilipino og tag 20, asa kag itapal. Ha? Asa kag itapal ana. So, imposible gyud kaayo siya mga higala nga mahitabo. Now, kanang impeachment, sumpay na lang nato ni, no? Ang impeachment mga higala ni Inday Sara, wala na gyud. Nagkaanam na mga kaigsuunan og kahanap. Why? Because ang usa sa mga iladong politiko nga yiluhan nga si Drilon mga higala, si Franklin Drilon mismo maunay nag-istorya nga kanang wa na mahitabong trial sa impeachment kay wala na day number ang mga senador nga pro-impeachment. Daghan daw sa mga senador dili gusto og impeachment. Sa laktod wa na trial mahitabuan. Ha? Niangko na. No, niangko na mismo mga higala ang iluhan nga opisyal nga si Franklin Drilon, wala na gyud. Niangko na sa kapildihan, di na mahitabo na impeachment. Phil Kaayo, Boss John, kala na kaayo, jamming ni PBBM. Kala na daw kaayo. O lala na kaayo. Wala na gyud. Okay na. Para makakwarta mo, wa man mo mga negosyo. Kita, wa man tay negosyo. Wala tay kining trabaho. Maghimo na lang tag reels. Ipang-compile tanan niyang mga yabag nga tubag. Mga palpak niyang tubag. Kauman, ato nang immonetize. Kaya para makakwarta ang mga Pilipino. Di naman kita makakwarta. Way trabaho. Kisa pa may mubo-bo diri magalas Pilipinas nga pertindaghan nagkrimen wa masulbad, drugs pa imuha nga gabaha, wa ma-address. Awara ko to, naitiguang mga higala, kampante kayo mo bitbit og 2 ka kilo nga shabu sa airport, iya pa mga higalang gi unsay tawag ana kanang gibitbit lang ba wala gi check in. Iya lang gibagahi mga higala gibitbit. Ha? Kampante kayo magbitbit og shabu. Why? Siguro, tihang tanaw na nakalutsar-lutsar na siya sa mga daghan kayo nga mga checkpoint niya. Iya pong tanaw nga, ang presidente gani, wa man ni magpa-drug test ng presidente, basig okay na nin siya po. There is Pilipinas. Okay na siya po di. Bit-biton tanida sud si Roplano, agi bit-bit mga higala. Double digit ang kantidad ato nga milyon. No? So, wa na'y kahadlok ang mga tao, ang mga kriminal nga muhimo og krimen mga kaigsuunan. Sa laktod, ang gobyerno di na kahadlukan, di na ginarespeto, di na tuhuan, apil ang ato ang bala. Kung ato ang isummarize, wala na mga higalay law and order. Wala na law and order.
Di naman tuhuan mga higala ang atuang balaod aning trabahoan eh. Isog naman kaayo ang mga tao. Siguro po, ang hunaw-una sa mga tao, alang-alang magpakamatay ta. Naapamantay pwede mahimo, bahalag illegal. Ang importante, mabuhi ta. Kaysa magligal ta, mamatay ta. Wa tay malamoy. Wa may kahatag ang gobyerno sa tuwa. Mayin, tag magpermanente kada adlaw eleksyon, campaign period, kay naay panghatag ng mga panuhak. Pero kausara man na sa tulo ka tuig. So kausara ta mo kaon sa tulo ka tuig. Di ba? So ingon ana ang perception mga higala sa mga Pilipino aning atua karong present administration. Wala na. Ha? Guba na gyud ya man makig-reconcile para og ma-reconcile mga higala, ang pasangin lang na pod ang mga Duterte nga maoy hinungdan sa kalisod. Huh? Pandamay istoryahan na. Di aparoy Congress daw, una mahuman ang Congress mga higala. Gipaambit pa ni si Attorney Francis Abante, ang anak ni itong Abante nga taas kay dila mga kaigsunan. Oh? Ihimong spokesperson sa 19th Congress, mahuman naman eh. Oh, naningkamot po in town, nga hasta sa 28th Congress, siya gyapon ang spokesman. Ang problema, tungod sa pagka-reckless, si Claire Castro, nga reckless pod, iyaha mga higalang gitira nga maoy nagpakatag kuno og fake news. Dili daw sa pareha ni Claire Castro nga nagpakatag og fake news. Launa ning mga panuha. Oh, kana si Claire Castro wa na maggimutuo in town ano eh. Iyaha lang siya nga mogwapa siya tan-awon din ha sa kanang inig-interview, inig-press con sa Malacañang. Mao na iyaha. Pero moingon kag content-wise anang iyahang gipang tabi din ha in behalf sa interes sa kining yang amo nga presidente, wa gyud in taon. Oh. Sabay mo to ana niya nga kaniadto number 1 critics man na siya ni Bongbong Marcos nya karon mo kalit lang sigig daig. Usa may moral ascendancy nimo. Di ba? Perti kay na siya nakapanaway kang Bongbong Marcos kaniadto. Kauban gimog spokesperson mga igala. Sige na lang daig. Sa dili dapat daigon. Daigon niya. Oh, fake news. 30 ka fake news, Digi Sweetheart. Ambot. Og unsa na pod mga higala ibalita ani pag-abot aning bugas. Gisaad sa ara na pod ang mga Pilipino aning bugas. Kanus aka ta makatilaw anang bugasan na. Unsa kay lami anang bugasan na. Pertigyod siguro ng lamia mga higala kay gitanugan yun na. Wa naman yun. Ang mga Pilipino, ingnon lang dayon nga mais na lang ay mukaog humay kay makadiabetes ng humay. Oh, para mahadlok pang kuanon ba, pang saywaron ang mga Pilipino ba. Di na mo magsigig kaon og kuan bugas. Kay makadiabetes na. Grabe ang kaso ron sa diabetes. Gusto mo ma-diabetes mo? Sige mo kaon na ng bugas. Hadloko na lang mga Pilipino. Mao na lang nahimuon sa gobyerno mga higala para mo baba ang demand sa bugas. Unya, naaman po yung mga Pilipino bisag kung saon ni mo saywa di man gyud mahadlok ang diabetes. Dito pa mo kaon mga higala sa only rice. Wag yapon. Dili siya mga kaigsuunan solusyon sa problema. Tungod kay bisan kanusa, wa man pod gyoy na introduce nga ultimate solution or konkreto nga mga solusyon mga higala ang ato ang gobyerno aron ma-address ning mga nag-unang problema. Naapay nagsunod nga problema kaning ato ang naisgutan karon, mga nag-unang problema lang ni, daghan pa kaayong nagsunod nga mga problema, nag-ikog-ikog nga mga problema mga kaigsunan. Usaon na lang nato ni pagsulbad nga wa may mga konkretong solusyon. Ingon masulbad daw kay mag-ilis siya og gabinete. Iyahang gipang-inggadyo nga mag-submit og kining gitawag nato courtesy resignation. Pag-submit mga kaigsunan, nag-submit lagi, pero iyahar man gyapon gipangbalik. Wa man niya dawata ang mga courtesy resignation. So maura gihapon ng istoryahan na 1 + 1 = 2 ra gihapon mga bayan.
taon, balik taon, man lang mapipila ka magkapainom doon. Issue sa masa. Issue sa masa. Issue sa masa. Ano ang mapapanalunan mo sa kakasigarilyo mo? Kahit ano pang laki ng premyo na yan, hindi nito katumbas ang kalusugan mo. Kaya, mag-quit ka ng magyosi at mag-vape. Tumawag sa DOH Quitline 1558 para sa tulong mag-quit. Balik na magkala din sa ito panagkuyog sa programang Issue sa Masa. Doon ay 41 minutos na nakalabay. Human ang alas 8 sa buntag. Muna'y dako lagi kayong katawan ng istorya karon. No? Kay ang mga congressman niingon nga, mga senador, ha? Pildi mo, kami lagi daugman. Alyansa man pud mi. Kamu alyansa mo, pildi mo, kami daugman. Di ba? Pero ang diferensya kay ang mga congressman na ay kwarta nga gipamalit og boto. Ang mga senador nagsalig lang sa mga congressman, mga mayors nga i-endorse sila. Why kwartahay mga higala? Pildi. Pildi. So, tinuod yun ang istorya sa mga international observers nga grabing pinalitay. Lalimang ka na, pila sila kabuk, naka 150 million, bisag katunga lang ilang gastuon mga higala. Pangwaswas nila. Para makabalik sa kining kongreso. Ting hayahayas mga panuha. Siguro, mamalit na po ng mga pick-up, mga van, mga yuta. Nakakulukan na ganoon sila. Kagipantagaan, magtag 150 million, pirma lang mga higala. Ambot lang si Kuandia, Congressman Kagas, kaya nakapirma po na ba to? Patay kang bata ka. Alright, 43 minutos sa nakalabay, human ang alas 8 sa buntag. Dula na ba ni sweetheart? Ang kuan karon kining New York Knicks ug Indiana. Murag diha na gyud ni paingon gyud sa kapilihan ning New York. Wa naman sila mga higalay alas. Mabitaw ning ginaauhag sa mga pro New York nga i-anchor ang ilahang offense ngadto kang Carl Anthony Town. Dili kay si Jalen Bronson lang mga higala, sigig bulhag 17 segundos diha ang bola lang pirmi sa iyahang kamot. Unya ang iyahang makauban sige ra tawag paabot kanus-an niya pasahan. Di ba? Ang iyang kauban na lang mga higalay 7 ka minuto aron mo execute sa bola, either i-shot, i-sulod or ipasa. Wala. Luoy ang mga kuan. Luoy ang player sa kuan. Dili maayo ilang court general
selfish mga kaigsunan, dili maayo ang play, no? Naman po siya mga assist, kana lagi magkaipit-ipit na. Oh. Dili pareha mga igala kang Haliburton. First, nga NBA player naka-record og triple-double nga 0 ang error. Wa gyud siya error, no? Zero error si Haliburton mo na nga dako ang kumpiyansa karon sa mga fans, no, sa kining Indiana nga kaya kayo nila ang Oklahoma because they are efficient scorer, efficient defender mga higala, no. Ang OKC sometimes reckless pa tungod sa ilahang kining kabatanon, di ba? Si Chet Holmgren, Shai Gorgeous Alexander, si Dort, si Caruso. May po ni si Caruso mo dipinsa. Ligor actually po ang OKC. Pero ang plastada maguro kung gitan-awan ganahan ko sa plastada may gala o sa rotation sa Indiana. Kanunay fresh legs ang ilahang player sa hard court, no, kay nindot kaayo ang ilahang rotation. The more mangod nga daghang player ang imong i-involve sa imong rotation, the more nga makapahuway ang imong mga player, and that is the advantage mga higala sa lahutayay. Siyempre key player ko na nimo, mga skoray ko na, defensive player nimo naa din na. Di ba? Nya ang imuhang kining mga key player nimo wa nay tiili kadagan kay gihurot nimo. Moabot og taghapit 40 minutos ang imong playing time gihatag sila ha. Mo na gilantaw nga usa sa mga palpak nito Tibudio kay ginalimit lang niya sa 8 players. Pila man ang nasa roster, burag 12, 14. Gamiton lang niya ang 8 mga higala. So, mabitaw na usa sa mga gibasol mga kaigsuunan nganong na-injured si Derrick Rose, perti pa untang layo ag maabtan, si Tom Thibodeau. Ngano man, exhausted kanunay ang tiil ni Derrick Rose kay ginababad niya taman sa ginhawa mga higala sa game. Wala niya na-manage pagtarong si Derrick Rose o ang playing time ni Derrick Rose. Di ba? Nya si Derrick Rose kay ang mentalidad ato athletic kayo, mulayat gyud bisag kapoy na kayo ante, la resulta injured gyud. Nya ang iya pang style sa pagtugpa mga higala, vulnerable kay sa injury, na injured gyud si Derrick Rose. Wala na. Tapos ang karir ni Derrick Rose. Pero una gyud din dapat na manage si Tom Thibodeau ang iyahang playing time. Kay ang iyahang mga tiil, dali ra kayo mahago mga higala tungod sa iyahang pagka-athletic. Sama sa Tom Thibodeau, mahilig man sa 8-man rotation. Nawala na gyud hinoon sa game si Derrick Rose. No? Maupod ni karon sa New York. Sige niya ginababad ang mga key player, wala magamit kaayo og mga bench player. Pag-abot ngadto sa last quarter, wala na. Labi na gadikit ang score, pildi gyud kay wa na maikalaw tayo ang mga player, wa may reserve energy. Wa man niya gi-utilize ang mga bench player, no? So si Tom Thibodeau maayo sa depensa. But very poor nga coach mga kaigsuunan pag-abot sa management sa rotation of players. Mao na iya ang problema. Amot lang kahaka ni karon OKC og Indiana may gala. Burag si Carlisle man ang kwan. Coach Carlisle dati sa Mavs, dati sa Detroit Pistons. Rick Carlisle ang sa kwan Indiana, no? Ato tanaw ni mga higala, no? Interesting kay ini nga game. Fast-paced nga mga team, naay opensa, naay depensa, naay rookie, naay mga veteran, both kining hungry. Hungry makaigsuunan sa gitawag nato og kampyonato sa NBA, gutom sa sing-sing pod sa usa ka
champion mga higala. Alright, taod-taod, balik ta. Human lamang pipila ka ba nga pahinumdum. Isyu sa masa, uban ni June Bersamin. June Bersamin. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Panayta Megala, dini sa ito panagkuyog sa programang Issue sa Masa sa 90.7 Love Radio. Samtang 51 minutos na, human ang alas 8 sa bundag. Reminders lang ha, sa tuang magkaigsuunan, magparehistro na ta. No? Kay tuloy ang barangay election. Nasakpan man kuning mga congressman nga gusto nila i-postpone in the guise of kada bang pagpanday og balaod fixing the term of the barangay officials, no, barangay NSK. Pero ang tinuod ay gusto nila mga igala i-postpone kay maoday rason nga kani karong mga incumbent nga mga barangay officials maoday nagtabang sa ilaha aron makadaog sila balik sa kongreso. So karong mga panahon na mag-expectar ta daghanang mga milagro din hang trabaho ng inyohang mga kapitan. Mukalit lang nagkabuutan, daghan na din hang mga padula-dula. Pero ang problema ani, unsaon nila pag-correlate aning monkeypox na pod. Bawal man actually wala pa ha, pero ang tendency moabot gyud na nga ibawal na ng tapok-tapok kay magtakod. Mao na may tabo din na. So kanang mga paligaliga din ha sa barangay, kanang mga activity din na sa barangay aron magtapok kay mo istorya si kapitan, mangampanya para sa iyahang political candidacy, may tabo gina siya. Magsugod na. Actually karon na gani. Magpaliga, padyant, gastong kwartas barangay, na mga tabangan na dayon, kay hapit ng eleksyon, December 1 ang eleksyon actually. So prior na ato schedule sa kining gitawag na tog registration. Kalimot ko gano sa atong sugod tong registration DJ Sweetheart. Basta December 1 mao na ang target mga higala o gitakda. Dili target, gitakda gina sa atong balaod nga mag-eleksyon na. So hapit na pod inyo mga kapitan din na nga way nahimo. Ilis din na ninyo. Ang kapitan ninyo nga way mga project din na pang-ilis din na.
Kay mo ni ang oportunidad ang magkambyo o mas effective na nga leader diha sa ato ang barangay. Na ay balita karon wala day lockdown nga may tabo tungod aning impacts sa tibuok Pilipinas. Sa pagkahay istorya ani. Pero dali ra kay na istorya mga higala. Wa ta makabaw lagi. Kay na ay mga naglimin ani nga negosyo o politika nga isyu aning monkeypox. Gamit kayo ni. Gamit kayo ni mga higala sa mga politiko, especially sa administrasyon. Aron nga pugngan ang bisan unsang plano mga kaigsuunan sa mga tao nga nga magpapahawa, no, sa present administration. Pagingon lang nimo monkeypox taron wala, bawal magtapok-tapok, naanay legal ground sila mga higala or balido nga rason nga bungkago na din hang mga tapok-tapok tungod anang monkeypox. Samtang sa laing bahin, naku po, ang kini mga higalang mga Dabawenyo, nag-ampo gid sila, nag-ampo gid ta nga makauli na sa Tatay Digong. Kay miss na miss. Di siya makatambong sa haya siyang amigo nga si Freddy Aguilar. Condolence pamilya ni Freddy Aguilar, national artist naman po ni si Freddy Aguilar. Uy, atong kauban nga media, i-post man to kagahapon, may panaw na daw. Si Max Kindaw. Taon-taon po ni na nervisyo may gala. Gamay pa ko, burag 8 anyos pa ko, Max Kindaw na ni. Oo, may panaw na mga kaigsuunan. Hinay-hinay, mo gina. Batch by batch man ta dis kalibutan. Diba? Batch by batch man ta. Masahay lang. Maulahi ta, masahay pod. Mauna pod ta sa tuang batch. So, matod pa nila, kuan ni John, kanang turno-turno maguning kinabuhi pod. Maka turno kag sayo, makapakyaw ka og sayo, mularga kag sayo. Hadlo ka pod ana. Nako. Hadlo ka pod ana. Unya, kinsa na lay caretaker sa imuhang batan-on nga gwapang asawa na agaray. Kinsa na lay mo caretaker ana? Si pare. Ay nako. Ayaw gyud paningkamot gyud, paningkamot gyud. Taw na ako ang mga amigo. Idad-idara na ningkamot gyud nga burag mo batan-on gihapon sila. Hadlok silang mawag sa iyos kalibutan unya asyumon ang ilahang mga batanong asawa nga gwapa kaayo. Mo nay sayop ninyo. Nganong nangasawa mo o gwapa batanon pagyod. Nangasawa nagmili na ng tamo katong apikihon og dagway wa gyud mangilog ana. Ingo ba di pug ka makasiguro jud oy. Di pug ka makasiguro. Kaya maagi ana, bisag apikig dagway ng imong asawag, maagi ana din hag mudumog og trapo na disgrasya gyapon na. Sutipan mo na. Bisag ang imong asawa, apiki og na, unyag maagi ana mandumugay og trapo. Igo gyapon na suway dining. Agad mapermi rason kanunay. Wala tayo oras mga higala. Di ta magpalabi kay Biyernes ron. Panahon ros buyag-buyag. Bawal pod ang tutho kay naay monkeypox. Basin unya ka ng tutho din na infected as monkeypox. Dali ra kay mo transmit din na sa imuha. Sinakdanay mo. Bitaw. Wala tayo oras mga higala. Dinis ito palagkuyog sa programang Issue sa Masa Adlaw ga Biyernes. Pitsa 30 ni bulan sa Mayo 2025. Ako yung alagad bata-bata June Bersamin. Mapanuna ta magbulag-bulag karong buntaga
Ato ang pulong pamalandong mga higala. Sa ato pulong pamalandong, ang kahigayunan dili gasa alang sa mga tapulan. Inay premyo sa mga naningkamot ug sa mga taong kugihan. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Ang sunod semana puhon. Happy weekend. Keep safe always, mga bay. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Pagtuki sa mga nag-unang isyu sa katilingban. Isyu sa katilingban. Pagklaro sa mga nag-unang hisgutanan. Sa masang katauhan. Magbalanse sa matag interes. Sa ngalan sa kaangayan sa tanan. Isyu sa masa. Uban ni June Bersamin. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Isyu sa masa.